Dugay na mga to niya. 7 years. Pinipilit ko naman na maging okay kami. Nag-usap naman kami. Kinausap ko siya na sana maging okay kami ulit. Ayaw niya na. Wala. Iyon. So ang rason niya iyang giingon kay dili na kaniya love. Hindi na. Sabi niya. Pero ako, love ko pa. Sige mo gaway ana niya. Hindi naman. Hindi ko alam kasi may bago na. Kasi may bago siya eh. Kaya ayun, iniwan niya ako. Nakita di siya bag-o mong gibiyaan kaniya. Tinuod jud iyang giingon nga dili na kaniya love. Kay naa naman di siya bag-o. Siguro. Hindi ko alam gagawin eh. Gitrabaho ka diara. Wala po kasi umalis ako sa trabaho ko. Nandito ako sa bahay ng ate ko. So daghan jud ay kay kag time para mahuna-hunaan siya. I mean, 'di ba 7 years gabulag mo kay dili na kaniya love kay naa siya'y bag-o nga naila kay na siya'y bag-o nga gihatagan siya ang oras. Saman gusto ka nga mugukod niya. Pinipilit ko naman na ayusin na na maging kami ulit. Kasi ayaw ko na maghiwalay kami kasi yun nga, ayaw ko na yung hindi ko kaya eh. Madali lang siyang bumitaw kahit ilang taon kami. Iniwan niya ako na parang wala lang. Kasi may bago na. Tintin. May mga ganun tao pala kahit iiwan ka na lang walang dahilan kasi di na daw masaya, di ka na daw love. Tapos paano naman yung iniwan nila? Wala. Hindi nila nararamdaman yung nararamdaman ng iniwan nila eh. Kano sa mo last gay istorya? Kagabi. Dili na dyan siya dyan. Kagabi lang. Dili Kagabi lang. Nag-istorya mo Tapos gabigit. kanina. Nag-istorya mo giniha, nag-istorya po mo gabi. Pero dili na yun siya. Hindi na, ayaw niya na. Hindi na daw niya ako mahal.
matagal na daw. Sabi ko, ba't mo po pinatagal? Ba't pinaano mo pa ng ilang taon ko? Tinabot mo pa ng ilang taon kung ganun naman pala. Tapos ngayon, bibitawan mo na lang na parang wala lang. Sobrang sakit. Gusto ra jud nimo nga gusto jud kay nimo nga mobalik siya sa mo ha. Gusto ko na bumalik kami sa dati. Gusto ko na maging kami ulit. Pero hindi ko alam kung sobrang hirap. Ang kinahanglan nimo na lang buhaton karon is dawaton, then magsugod na ka og move on. Wala na eh. Dili na siya nimo, dili na kaniya love na siya lain. Sana ganun na lang yun kadali. Sana Siyempre, dili siya sayon, pero kinahanglan nimo na siya nga buhaton. Hangtod kanus amang ka nga mag-antos ana nga sitwasyon. Hangtod kanus amang ka magpaabot nga mobalik siya. Hangtod kanus amang ka magpakaluoy para mobalik lang siya. hanggang kaya ko. I mean, ingana po tayo. Basta nahigugma kayo ta. Andam na tong antoso ng sobra kasakit. Para lang mabalik punta siya. Pero di na gito siya mabalik. Imorang padugayon nga paantuso ni mga kagalingunan na. Pero unta, kumabot ang adlaw, ang panahon nga ma-realize nimo nga wala na jud. Ang hirap kasi. Tin, Po, gwapa ka. salamat. At least may katawa ka, di ba? I mean, guys, pili kayo na ako ang muhang pain karon. Gusto lang ko nga maminaw jud nimo nga ipagawas nimo tanang gibati nga kasakit nimo karon.
Kaya bisan unsa akong istorya karon, magukod mangyapon kaniya God. Mangita iya po kag pamaagi para ma-okay man duha. Pero at least napagawas nimo imong pain nga na feel karon. O kabalo ka nga dili ka deserve ana nga pain nga imong na feel karon. Unta, ha, dili kay nimo padugayon nga paantuso ng imuhang kaugalingon. Unta, dili ka magkalabig dugay nga magpabilin sa ingana nga sitwasyon. Kabalo ka nga dili na jud kaniya love, nga dili na jud siya sa imuha. Pero sa karon lang di pa jud nimo madawa. Basta kung Salamat. basta kay unta di ka nimo paantuso nimo ang kaugalingon. Salamat. Salamat, ha. Sayang kay mong kagwapa, imo rang ihilak-hilak. Sige po. Thank you. Salamat din. Sige po. Hays. Lala. Sakit jud kaayo nga. Ikaw gusto pa ka nga ipadayon unta. Kanang andam ka nga mangitag pamaagi para maokay man duha. Pero siya kay dili na. Kay lagi, kapoy na daw, wala na igana. Wala na kuno'y padulungan. Diba?